Asang sungagan. What's up mga agaw? Diyan na po may ang mga batignaw mo atang sa inyong problema. Unsa di ka? Itas kung natay. Kabaw si kadaron. Kabaw si kuan ron hinampak. Dukon buko na yang od ako balya mag. Kini balya mapaya pa kang agaw. Itaklo. Kini taklo kun mo. Ate basalas ba? Guwapo rin na basalas. Dua-dua kada grupo ha. Nya, preganay mo kuha. Tulo-tulo na, tulo-tulo. Tulo-tulo. Okay. Ikasol dia sa yung grupo. Yung grupo niyo. Sus. Kami mo pinakadagaguha. Asa ra ba na mga maksud na? Sa tuwa kadako na mo balde dagan gimiro ko ha kayo dai bakulo. Dayo. Nay bakulo. Tuto na nga. Ay Kamu. Kami mo dagaguha. Kami way sublanan. Sige. Gaw ni. Sige. Larga. Preganay ko ha. Kusuke mamaak. Grabe ka na. Teng. Grabe na ako nga gano'n, Teng. Balik. Nan yung takdako. Grabe gano'n, dako gano'n, di manubo. Ano, James? Lah, dako oy. Teng, nakuha ni James, Teng. James, dako kayo, dako. Ato bang James para kuan ba? Ma-flex ba? La dako oy. James. La. Dako agwa ito eh. Ko na. Di na mamak. Tara. Gi. No. Gi. Good job. Tara. Dapo. Naman. Okay, magawon gud na mo. Mahilo tanay mong. Hindi lagi. Na oy. Oh. Dako pa may mong white na dyan. Naman. Gi. Wah. Si. Ang mga tataw. Dagdagan. Dali. Gaya pa nila. Dali, Jun. Wah, Jun. Gay. Tawa ko mamadak pa. Masuk ko sana ron. Tara, gawas na padong. Tara, Jin, gawas na, Jin. Tara, Jin. Gatik. Pabura ang tumoy, gigipaak ka na ano. Guwang na kay paak ko. Ate. Dapat na kadagko pa ni Driday. Uy, dagana pa diyan eh. Saman. Walay, dapat ha, walay alimango ha. Pati kadagko. Ha? Siyempre. Gan ba? Taguta. Dagdag sinaw. Utasan. Suka ni purus. Kok. Ay mandagko. Ada ipakotikin. Awan. Biyaan po ninyo dayo eh. Nato dia. Sige, di na magwan. Di na mawa oy. Ang tulusot. Biyaan nyo dakuan ta eh. Inay kahapon ko sa ilang mo eh. Mamaak na. Lagi. Na. Kino? Dira digawas. Gawas ni. Naman. Oy, sama ni. Gwapo sa ni gwapo. Kalau es guapo. Gipahan sa ni. Ikaw lagi gipahan. Mayo. Ikaw lagi gipahan sa lagi. Lagi? Ina din na gwapo. Ngani gini? Oh, mo na mong makuha agaon sa kada grupo. Gamay ra ay. Gamay. Katag ba? Ha? Kasag kamang ka ani ay. Kamang ka ani kot-kot ugat. Gamay ra nila. Aw, di dun sa kaingon sa gamay. Bay-ubay po doy. La, ubay ko na. Emo, oh. Kagamay ra ana. Aman ini panay to. La, oh. Ari. Oh, ikaduhang grupo.
Kaluoy sa inyong kuha. Diin man dahil mo. Diin mo. Kita mo na nga kuha. Gipakat lang ko na sa kabatuan no? Nangabuta siguro mo. Nangabuta mo. Oh? Sihi ay. Gipanglumot na. Magluto na ta. Ulot na. Luto ta. Pinapulan niya pagkuha sa lubi. Sige, Sep. Lah! Tinuod. Ge. Tinuod yun. Tapulan niya di ay. Lah, oh! Lah, tinuod oy. Kamao. Gino ba tayo yun? Unsa nga music gusto ni may background? Bisaya na mas. Bisaya. Biray music! Okay. Magbuhat ko maglubi, Anara. Panganan eh. Dili kayo taga sa lagi. Tina. O magluto kung kanang ko mga haldito nga ko malihok ba. Tagi kayo liguran kay magluto na ko. Asa ang sungagan? I-plaster ninyo. Ito na lang haling. Boss. Ako pa mo haling yan ninyo. Pagali mo, pagali. Sama ka. Kapatid, magnaong mo. Haling na boss. Tulo lang kaldero. Ako may mutaka ka na, taka ninyo. Pagali. Init ang kaldero, asang mantika. Lamas. Ayaw giritsa. Itondol kay sayang ni mahog. Ang luwag. Hinaya lang pag-itsa kay may igota. Kanis baboy. Ang atay sa baboy. Ang sunod. Ang kasag. Ayaw giitsa. Atong tabunan. Ang mablihan. Ang tuno. Luto na, mga na ta. Mga na mga hinampaka mo. Pambuk. Shoutout ta ninyo. So shoutout lang ko sa akong amigo nga si King Gablikan, dagong kaon na ugtiyan. Shoutout niya ko yung publish, sadly. Shoutout ko kadudong margin nga dako kaon nga uwetian. Shoutout ko ni Juan, dani ka day. Hindi ka makalimutan. Shoutout ko ni Angela Berzalis. Shoutout ko ni Michael Miscala na dako mata. Shoutout ko sa akong classmate nga si W Bacaldo. Thank you kay mo kong gipakopya. Shoutout ko sa pamilya sa Ladaga and good luck. Be careful. Basta Kevin Mintroyo. I love you, Kevin Mintroyo.